din eh. Stick man eh. Istik gani. Sama sa kape. Naon sa diay ka. Kung saan man ako pag inom og kape ani, stick man eh. Di man ni halo sa tubig. Na, naon sa pagkananugo. Istik man ni ingon. Siya, water mo klase tat. Wala man ni klase din kay holiday. Ay mauba. Lain pa'y ato ba? Kumusta na ba si Bugoy? Ay, hala. Wala man day kuy kape di ay. Unsa may timpla na ako ani ron? Asa day si Dini di ay? Maayo din natya. Nindot tayo na oy. Dine! Oh! Nitawag ka anak din suguon na po ka. What? Sabod ay. Suguon yun taan eh. Nakadulong na ko. Ansa man ma? Unsa may suguan mo? Palitis ako dito stick nga kape be. Dara oh. Unsa may si mama oy? Suguon ta. Pasuoton ta. Ani sa lila ug taas. Siguro tagkadagma. Kalagot po doy. Suguon po tagkapi. Pating unita. Mapi. Unsa din ni si mama? Dapat kay init. Pipsi inumon. Di may ngapi. Mura po na unsa. Alit ko eh. Ayo, Angkol! Kol! Ayo! Basta ang nihok ba? Pinagdala si Mama. Kol! Basin ka ron ba? Ayo! Ayo! Unsa man? Muka. Unsa man? Ay sis. Sana po yung gisuguan eh. Mali na po siguro yung gisuguan eh. Taan eh. Tinganong gilig lang po ning bataan ning pamalit tiri ang sige ra man ni kamali ni. Ako bay basulon. Unsa man imo haday? Unsa may palito nimo? Kol, papalit ko be. Unsa kay palito nimo no? Sige ra ko pangutanan kung sa paliton. Kanang kuan be, stick na kape. Say stick nga kape. Stick nga kape? Ah, Say stick nga kape pasabot aning mata ah. Stick nga kape. Dili bunga. oh. Unsa man na? Do? Ano ba diri ah? Man diri aday pero bunga man eh. Sa kape ay sa. Mao ni. Stick maka. Stick. Naman siguro ni oh, stick ba? Natug ka? Tagaan to ni mo lingan. Mao gay nangutana kung unsa ang imong gi pasabot. Stick imo ha. Unsaon man ni si imong mama di ay? Butong, uy, isuga naman ko. Ina, sige ba, na dira. Hindi na ba? Stick na kape. Stick na kape ba? Pagdali. Sus, mo ni kalagutan ako ning bataan ni ba kay padali-dali unta. Stick nga kape. Oh. Sure jog ka? Mm. Kini oh, stick nga kape. Stick na nga kape ha. Kita ka na? Oh, bayad nimo be. 5? 5. Stick nga kape. Pasi dili nimo ubay. Ah, bahala kang bataa ka. O, laka na dito ka. Sige, padali-dali ka. Usaon na si mong mama. Basig ihaplas na. Kapalit na dun ko. Kaysa good. Unsa ang kahaning mama? Kahon manibay. Ay siguro ni mao ba? Ay, basi gibulal sa ilo. Asing gadi ay. At tama dyan si Angkol. Ibulal gini sa ilo. Kuya, ano? Uli na kubay.
ba? Oh, unsa man? Asa man akong gisugo nga katong kape? Alama oh. Unsa man ni dinhi? Steak man ni. Steak? Oh, Steak gani. Sama sa kape. Naunsa dyan ka? unsaon man ako pag inom og kape ani? Steak man ni, di man ni halo sa tubig. Na, naunsa pag gananugo. Steak man ni ingon. Isag ba day? Unsay pilton? Naunsa dyan ka mo? Akong giingon ba kay steak nga kape katong Nescafe kay mo inom man kog kape? Bagay klaro. Imo antang ni klaro. Una, ana unta pa. Isi kape. Si Uncle may hatag anak pod. Sala din ako na. Kanang tindiro dira aba, sige na lang jud nagpanghatag og mali. Unsa di gusto anak niya di ay? Apod ko kadalo na. Ipabarangay gani na ako no. Makasabot raman jud na ron ug adtuon gyud nako na. Yugi ko be kay hapak ko ni sa iya ang steak. Way klaro na imong palitanan ba? Ihapak jud ko ni sa iya harong steak. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Naa sa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong i-try ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na ay 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.